Pag sugod na sila, ang ani kadaka ang imong dako ayo. Dili ko to. Na kay dire, di lagi kuan jud og maayo kay butangan man dili septic. Dinhi butangan ng septic. Mao man yato kuan dire. Na iyang gikuan og allowance dira. Wa niya gikuan jud gi straight sa dira. To. Niya gi straight. Ay sa. Doon ni ka kwarto. Ang usa mo dako, ang usa gamay-gamay ang takpura. Kay pangpaan anan. Oo, okay lang na kami sinusuportahan niya. Pero ikaw, hindi sana sinasuportahan mo din sana kami. Hindi na uwi po, nag-uukas. Ayaw lang tayo mga nag-aaral. Magtitis lang. Dira mana dire ng kananan sa mga baboy. Dira putol pa ganyan ako. nabalhin ng mga baktin ug may ka man ang disinfect. Andere makuanan gasin half day. Kaya makumbahan ba? Mauna man lang ni dire. Mauna lang na. Pikas na lang kani dire. Mauna lang na dira dali ra na ug ang nanan aw kananan sa mga baboy. Kana ug mabalhin ng baktin dire. Dire ra man na ibutang sa dako. Dire gamay man. Dire pun anan pa daw niya. Ya una ko nun daw. Umarami sa loob mo. Half day ugma. Taod kuya sa parakuan. Nanan. Tinggoy. Para ang kanal. Dira buhuan. May musik-musik. Aman. Ikaw ikaw. Mati sisa utabang ko sisa wala yan. Mana ni ko yung gundog sa sabon, nagwas-was na maayo. Dahil dito ang ito ba tinker? Ini ko man ako siguro. Joy ka na ng sabon. Ako ito dito kasama para hindi ko anlin yung dali ang tubig. Hindi na umayo kung sin. Tinker. Wala akong sulti isa nga. Pag-umul dito ka ng sundok, sundok sabon. Wala, hindi ka nga kung isa magikuan. Tabang ko, ini ka man ako luto. Ako na lang kung hindi ko. Muna nila kung thank you. Ang doha niya, ang usay, ka September. Hala, grabe, girl. Alit ka mga nakuan. Wata. Wata naman nakuan. Wala na natin yung dyan. Oo. Dito na lang nalaog din sa Inzong. Tagayot na ubon. Naraman. Size. Salamat. Lalala. Oy.
Tara. Tumayo sa lawas. Tara, bilis bilis bilis. Tara na. Tara say. Lima. O ma, balik man dito, balik ma. Ako na, gusto mo. Ano ni mo? Para gusto mo. Pasay nga, pasay nga. Tara, iba sa hiling na nan. Okay lang labanan. Bibi bay. Ikaw please garo. Ikaw yung nasa kwarto. Hindi urus. Ala, ano ayun dua. Ala. Oh, nakabot. Nino man. Bi, kamu tuh dulu, kamu tuh dulu. Terus nanti kau lapor. Iya. Mulai aku nak tuh itu. Terus kita mulai. Ano ako kita bisa? Lo. Kamu sabot. Oke, selesai lagi. Bye. Tinggal jalan selesai. Bukan tadi kamu. Ini anak aku udah Aisyah. Enak na. Enak na. Ah, may kunti. Ini di mana? Ang tabangan. Kuan ba kani? Dali ko na ito, gamay dira. Ini. Para ni. Ini lang yung kuan. Para lagi na. Para lagi na, para lagi kan sa kasang hangin ba. Buka. Ano ba?